50 katuig ng deboto sa Santo Niño ang magtiayon nga sila Minda ug Berting Kikilan nga taga Malabog, Paquibato District, Davao City. Bisan og layo ang ilahang lugar, midayo pa sila sa Shrine Hills, Matina aron maghalad og pag-ampo pinaagi sa pagtambong sa misa ato sa kapistahan ni Senior Santo Niño sa Shrine of the Holy Infant Jesus of Prague. Apil ang magtiayong hikilan sa libuan ka mga deboto nga misalmot sa bibo ug mabulukod nga kapistahan. Alang nila milagroso ang Santo Niño. Na milagruhan ko atong 2002 man siguro to. Nga kanang nagampo ko siyang atubangan, nagdagkot og kandila. Naghikap ko siyang naong naa may tubig diri ng lakra sa akong kamot. Muna nakahuna ko nga milagroso siya. Nahimo nang panata sa magtiayong hikilan ang pagsalmo ug misa sa kapistahan ni Santo Niño sukad ni adtong 1976. Nalipay kay ko nga na ako'y gibatis kung lawas ba murang hawasan ko pag saad nako nga mga tumi managkot. Simba misa yang misa. Deboto sab sa Santo Niño ang magtiayon nga sila Rafi ug Alch Ahig nga taga de Catalumo, Davao City. Memorable alang kanila ang Shrine Hills sukad pa sa ilang panag-uyab hangtod sa nagkaminyo sila. Sumala nila answered prayer ni Santo Niño ang ilang 2 anyos na karon nga anak nga si Prince. Gisuluban pa sa magtiayon ug sanina ni Santo Niño ang ilang 2 ka anak ato sa ilang pagduyog sa kapistahan sa Shrine Hills. Way back 2016, diri ami nag first date sa akong husband kay high school classmate ni 2008 and after 8 years dira ami nagkita balik, so nag-date me and then moto gisugdan na ako siya, gisugot na ako and then after 2021 nagminyo me, then moto ginapray na namo siya diri ami nagbalik mi diri simba, then 2023 January 15 still is gipray na mo siya na magka-baby namin and beyond blessed kay it was answered prayer na di ay 5 days subuntis na day ko ato. Katong sa first magod gusto na mag-infant, so mo to magkaroon ng anak, so diri sugid na nga yung magkaroon ng baby. Malipayon karon ang panag-uban nila Rafi ug Alch kay duhan na kabuok ang ilang anak nga babaeng lalaki. Gawa sa mga Dabawenyo, daghan sab ang midayo gikan sa laing lugar sa Mindanao aron makigduyog sa kapistahan ug pagtuo kang Santo Niño. Tungod sa gilauman nga pagdagsang sa mga deboto, bantay sirado sa kapulisan ug ubang security forces ang palibot sa lugar alang sa seguridad sa aktibidad. Nagpatuman og one-way traffic scheme sa Shrine Road alang sa aktibidad sa lugar gikan sa Broadcast Avenue hangtod sa City Garcia Highway sa Diversion Road. Sa miaging tuig, ana sa 20,000 ka mga deboto ang misalmot sa kapistahan ug gilauman nga modoble pa kini karong tuiga. Lahi-lahi man ang mga rason sa mga deboto silang pagtuo sa Santo Niño apan usa lang ang sigurado nga unta madungog ang ilang hangyo ug pag-ampo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.